Haleluya, dalaygon ang Ginoo nga naghatag kanadto kusog, nagamping sa itong mga kinabuhi. Karon nga tak na igsuon, maguban-uban usab kita. Aduna ko i-share nga pulong sa Ginoo nga atong mabasa dinha sa Mateo kapitulo 7, bersikulo 21 hangtod sa 23 igsuon. Naghisgot ang maong konteksto, wala ako makaila kaninyo. Igsuon higala, kun makadungog ta sa mga mensahe nga gikan sa Dios igsuon, atong ablihon, atong dawaton ang mga mensahe nga gikan sa Dios igsoon, kay mao kini kabubuton nga gikan sa Dios aron ang tanang tao masangkap, malig-on og mapahimangnuan igsoon. Atong hinumduman igsoon nga nag-ingon ang ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 17, ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios ug mapuslanon alang sa pagtudlo sa kamatuoran, pagbadlong, pagsaway, pagtudlo unsaon, pagkinabuhi nga matarong. Igsuon higala, pinakaimportante nga ang tao makadungog sa mensahe sa Dios, kay nganuman ang iyang kinabuhi magiyahan dinha sa tinuod o matultulan sa tinuod nga dalan igsuon. Atong hinumduman nga nag-ingon ang Juan 14:6, si Jesus miingon, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa Amahan kundili moagi kaniya. Ikaw ako igsuon isip nga mga katawhan sa Dios. Kinahanglan nga mukaon ta kanunay sa mga pulong sa Dios. Kinahanglan nga mutuo ta og magkinabuhi sa mga pulong sa Dios igsuon. Kay nganuman sa ulahing mga adlaw igsuon, nag-ingon ang Biblia igsuon diha sa Roma 14:12, ang tagsa-tagsa kanato maghatag og husay sa atong sa iyang kaugalingon ngadto sa Dios. Igsuon higala, ayaw kalimot nga ang tao kining kinabuhi nato igsuon, mabata man ka tigulang hamtong ang atong kinabuhi igsuon muabot gyud ta sa kamatayon igsuon. Ikaw ako kitang tanan muagi ta og kamatayon igsuon. Unsa may advice o tambag sa Biblia ang tao nga magkinabuhi? Ingon diya sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 15, pag kinabuhi hinuon kamo nga balaan, kay balaan man ang Dios nga nagtawag kaninyo. Igsuon higala, gitawag ta sa Dios, nakadungog ta sa mga mensahe nga gikan sa Dios igsuon, kay gusto sa Dios nga ikaw ug ako magkinabuhi ta nga balaan dinha sa iyang atubangan. Nan ang buti pasabot igsuon nga magkinabuhi nga balaan, kinahanglan nga mahimo tang limpyo kanunay atubangan sa Dios. Ang tao malimpyo siya kung kanunay siya nga mabusog kanunay sa pulong sa Ginoo igsuon, kanunay siya nga makabati sa mga mensahe nga gikan sa Dios igsuon aron ang iyang kinabuhi magiyahan. Kay nag-ingon ang Salmo 119 verse 105, ang imong pulong mao'y suga nga magtultol kanako ug mao'y kahayag sa akong agianan. Ang kining pulong sa Dios igsuon mao kining kahayag o kalanon sa atong mga kalag igsuon. Ikaw ako nga naminaw sa pulong sa Ginoo sama nga kita nagakaon espirituhanon igsuon. Kay nag-ingon ang Mateo 4:4, ang tao dili mabuhi sa pan lamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Ikaw ako igsuon kinahanglan nga mukauntas kanunay sa pulong sa Ginoo. Nganuman giandam na sa Ginoo nga ang tao kinahanglan nga makakaon kanunay o makadungog sa mga mensahe sa Dios igsuon aron ang tao dili siya mulihis sa paghimo og sala atubangan sa Dios. Hinumduman nato igsuon nga ang tao, ikaw ug ako gimonitor ta atubangan sa Dios igsuon. Ang Dios nasayod sa tong unahuna, sa sud sa tong kasing-kasing igsuon. Ang Dios nasayod siya sa tanan nga atong gibuhat igsuon. Naingon siya diha sa Jeremiah kapitulo 17 bersikulo 10. Nag-ingon ang pulong sa Ginoo, ako ang Ginoo nagsusi sa unahuna ug nag-usisa sa kasing-kasing sa tao. Gantihan ko ang matag tao sumala sa iyang binuhatan og sa iyang pagkinabuhi. Ang atong pagkinabuhi igsuon nakita og ang Dios iya ka nang sa adlaw sa paghukom o sa adlaw nga ang tao mga tubag ikaw ug ako mga tubang hukman ta sumala sa atong mga tagsa-tagsa kabinuhatan. Ingon ang pulong sa Ginoo dinha sa Mateo 7 bersikulo 21 hangtod sa 23, ang pulong nag-ingon matud pa sa mong konteksto, wala ako makaila kaninyo. Ingon ang 21, dili ang tanan nga nagtawag kanako Ginoo makasulod sa gingharian sa langit kundi kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong Amahan nga atoa sa langit. Unsa man daay dili daw ang tanan nga nagtawag sa Ginoo igsuon, bisan ang mga makasasala nagatawag usab sa mga tao.
ang pulong makasasala igsoon kadtong mga tawo nga malipay o ganahan kasagaran magahimo og dautan at tubangan sa Dios igsoon. Unsay tambag sa Ginoo kadtong ang makasulod lamang kadtong nagtuman sa kabubuton sa Amahan. Ang kabubuton sa Amahan igsoon nga ang tao magkinabuhi nga matarong, ang tao giniyahan kanunay sa mga pulong sa Dios aron ang iyang kinabuhi dili siya makabuhat og sala igsoon. Kay ingon ang unang Pedro 1:15, pag kinabuhi kamo nga balaan, kay balaan ang Dios nga nagtawag kaninyo. Ikaw, ako, gitawag ta sa Dios, ikaw nga nakabati o ikaw nga nakareply karon igsoon, gitawag ta sa Dios. Dili aksidente igsoon nga nakadungog ka sa mensahe karon. Gusto sa Dios nga moabot ni sa imong kasing-kasing tuuhi igsoon og kinabuhi ang iyang mga pulong. Ang makasulod lamang dito igsoon kadtong maayo og binuhatan, kadtong tao nga kanunay nagakinabuhi sa mga pulong sa mga mensahe nga gikan sa Dios igsoon. Matud pa sa bersikulo 22, niadtong adlaw daghan unya ang muingon kanako, Ginoo, dili ba nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios, naghingilin sa mga yawa ug naghimog daghang mga milagro pinaagi sa imong ngalan. Igsoon higala sa adlaw sa paghukom igsoon sa kita, ikaw akong mga tubang, bisan ang mga magwawali sa Dios igsoon, dili tanang magwawali sa Dios nga iya sa Dios igsoon. Nganuman dunay mga nagwali nakabalos ka matuoran igsoon apan nagsigil ang gihapon og buhat og sala igsoon. Imbis kay nakaligo siya igsoon, nakakita siya glapok, ning dive gihapon siya sa lapok igsoon. Unsa may buti pasabot igsoon nga kadtong mga tawo nga nagawali nakabalo man unta sa kamatuoran igsoon. Atong hinumduman igsoon nga karon nga mga kapanahunan nining ulahi nga mga adlaw daghang mga tao nga nagagamit sa ngalan sa atong Ginoong Hesus igsoon, ang uban nagsangyaw, naghingilin pag mga yawa igsoon, naghatag o nagpakita pa og mga daghan nga mga milagro igsoon. Apan nag-ingon ang 21, dili ang tanan nagatawag kanako og Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. Apan kadto lamang nagatuman sa kabubuton sa akong Amahan. Nganuman nga dili sila makasulod sa gingharian sa langit igsoon, nga nagawali naman unta sila, nagsangyaw sa pulong sa Ginoo, hingilin og mga yawa, pakita og daghan nga mga milagro pinaagi sa ngalan sa atong Ginoong Hesus igsoon. Tungod kay ang ilang kasing-kasing, ilang mga binuhatan igsoon, sukwahi man sa ilang giwali igsoon. Nagsangyaw sila kamatuoran apan nagakinabuhi usab sila nga puno sa pagpakadautan igsoon, puno sa sala igsoon. Sa atong kinabuhi, isip nga nakaila o isip nga mga katawhan sa Ginoo igsoon, kinahanglan kung unsay gisulti sa Biblia, mao sa bang atong kinabuhion igsoon. Ingon dia sa 23, nag-ingon ang Ginoo, apan ingnon ko niya sila, wala ako makaila kaninyo, mga makasasawla, pahawa kamo. Wala daw makaila ang tao nga nagpadayon sa pagpakasala, bisan siya alagad sa Dios, bisan siya nagsangyaw, nagwali, naghingilin og mga daotang espiritu igsoon, pinaagi sa ngalan sa atong Ginoong Hesus igsoon higala, dili sila dawaton sa Dios. Nganuman tungod kay nagpuyo sila diya sa klase-klase nga mga sala, hinumduman nato igsoon nga ang pinganan sa atong unahuna sud sa atong kasing-kasing nga mahimo tang limpyo. Sa unsa man nga pamaagi ang tao malimpyo igsoon, kanunay siya nga magtuon, mamalandong sa pulong sa Ginoo, o labaw sa tanan igsoon kinabuhion ang mga pulong sa Ginoo igsoon, kung unsay gisulti sa Biblia, kung unsay buot ipabuhat sa Dios igsoon, mao lamang unta ang gustong ipahimo sa tao igsoon. Ingon nga ikaw ug ako nangalagad sa Ginoo igsoon. Nganuman kay tungod niya ng mga adlaw igsoon sa adlaw sa paghukom, nga ang Dios muhatag na og husay sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi igsoon. Ingon ang pulong dinha sa Roma 14:12, busa ang tagsa-tagsa maghatag og husay sa iyang binuhatan at tubangan sa Dios igsoon.